Wow, kalami sa akong jelly is, uy. Wow, duha pa jud ka buok. Tas pinangga jud ay kong ate, bay. Kalami jud ani, bay, kay strawberry, oh. Nindot pa jud mag-inom-inom dire kay daplin ra sa sapa. Wow, bugnaw jud kay, bay, kay sige ra gahangin. Tuyo po na nako ni bi. Basig na po to si Arki. Sarap! Mas maayo ani para ganado kay mag-inom-inom. Lingkuran be. Kalami sa jelly. Kalami, tamisa oy. Ninduta jud sa pilis nga palangga ta sa tong ate oy kay bisag unsa atong ipapalit ba paliton. Ah, lami kaayo, jellies. Di ayaw, di ayaw, di ayaw. Ikaw bata ka, sige ra kaglaag. Dili jud ka kapundo aning balay. Daray mo si Nina oh. Layas dire. Ay nagbalik diri ha. Kay kaon tulog ra ka, wa jud kay pulos aning balay. Ay nagbalik. Ipalayas ko ni ate ba? Mga siya tagiya sa balay. Asa naman ko puyuan ni oy? Oo na kayo ba? Wa ko'y maimnan na tubig. Ugaw man po kayo ni sa pa oy. Mo ato sa ko sa unahan be. Basig makakita og tubig dito nga hilo. Mama siya sunod. Ha? Si Berto? Hala, hala! Naalagi na siya diri bay! Hala, nagsuyop-suyop ajud lamian na oy, makawala ko aw na ba? Maulaw man ko ani bay kay ipalayas ko sa akong ate. Hugaw pa jud kaayo kong lawas. Tapos gikuhaan pa jud nako siya crispy gahapon. Nagabaan siguro ko bay. Pero sige lang, di man kumutuo gaba. Atuon na ako be. Bek, naalagi ka dire. Eh, nanapod lagi ka dire. Ikawat ba nimo kong crispy gahapon ha? Sorry, Bek. Gutom ang ko kaayo, di na mapugan akong lawas ba. Nye, ulit jud ka. Kawatan, kawatan, kawatan. Oy, nganong luoy man kay nagnaong ng bibi na? Di palayas ang bibi na? Eh, di palayas lagi ko ni ate. Kailangan no kayo ko? Agoy, di palayas ang bibi na. Tagam, kay kawatan manggug ka. Deserve, gaba-gaba na na. Eh, di palayas na gani ko. Imo pa yung kadyawan, di ka maluoy sa kuha. Unya, katong gikawatan ko crispy na luoy ka sako, gihurot biya nimo da. Eh, yalang Bert, unsa na imong gisuyop-suyop Bert? Paim na ko be, wa na kayo ba? Wala ko inom ng tubig. Agoy, kaluoy anang bataan na oy, nagkitab-kitab lang baba niya, kawatan pa gyud. Tagay lang ko kuha ng isa Bert. Ginabi, isa lang ko kabuk, amigo na ta. Ngi, dili man ko makipag-amigo anang kawatan kaayo. Eh, sige na good Bert, one more suyop lang. Wa na ko kayo ba? Gusto mo? Pagpalit! Yummy! Strawberry! Eh, dalawa dyan ni Moy. Sige na lang, wadyo na ko. Ulit! Bahalag ulit, at least dili kawatan be. Yummy! Ang mas maayo ani init naman. Mubalhin sa ako be. Ala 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 ala. Ay, dirian na lang ko magtambay kay Landong. Kani, murag mapisot man akong una-una diri ba kay bugnaw kaayo. Ala, tuwara day o, nag-relax-relax na bay. Sandig pa sa lubi o. Ulit ay kang birtuwa ka, karon lang ka. Paabuton ti ka, hantod sa makatulog ka. Yummy! Murag busog na jud ko bay. Lami man itulog bay, matulog sa ko be. Agoy to ala, nakatulog ra jud, karon ka. Karon ka, hitan ti kabi para di ka makabuhi. Wow! Woo! Bert, Bert, Bert! Mata na Bert, kay manginom na ta! Ay! Oh, unsaon man ani mo ron? Inom man na ako ni. Eh, ayaw na, im na ba? Im na ba? Wa ko'y mabuhat ulit kay ka. Bleh! Gusto ka? Uy, baboy ka na. Gusto ka? Pero sige na, mulakaw na ko, di man ka mo inom. Ah, di balik ako Diyos.